kami ni Fairview Mall. May kami shopping. Window lang. Ay, window shopping. Fairview Mall. Fairview Mall. Para naman para yun. Sigarilyo. Ay, apa. Ay, Pandora. Ayaw tatay eh. Kita nih Christmas tree dan ya. Pinakalukat sa tabag mo. Nakalukat sa. Yan. Ayun. Ah. Shopping pag may time. Ba? Napeling. Kita pang apa? Motorong. Ha? Tidak taklusan. Ano yung nalabagan? Kamatin na katibaka. Tafeng. Ay kamatin na. Saka dyan eh, short nga nalabaga mo lang. Ate, ba? Sa kalsada ni Janet. Hindi nabunot mo. Ba? Pang lalaki, pang babae. Babae. Mga di naman kayo tagitid.
Ganda. Ay. At, sakali mo na yun. Baba. Yes. Food court. Yan ang food court ng Fairview Mall. Pisin sa yugi. Sang ito. Okay, the source. Ah, The source. Mayroon sa tipay doon to eh. pero sadya. Para lang. Kami, wallet. Tommy. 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 Ini Tommy. Yaroman. Tommy na ako. Bilyarman. Ay, Tommy Bilyarman. Ah, ganda. Bye. Bye. Plastic. Plastic. Pero siya ni, nata ni, nagmamaya ni. Taman ni, daga. Maya ka. Sibugan ba? Siguro. Nagkuha ko sa mas lalay. Mayaman. It's a cute thing. Wala. Sabay nung ako sinigit ko. Kaya ano nakasinto no. Glip-palipas ti kwa. Hindi na ko may paabot ako sa Yan. Tagbayaan ako. Paskong Pasko na talagaan. Christmas light. Bumukot-ikot ka. Christmas light. Tapos, Very nice. awa. Ah, Lalo nga ako sa shopping. Nagpinilap. kwarta. Kwarta. Ay, kwarta. Tangay Tommy yan. Tommy. Tommy. Ha? Eh, drop. Dami. Kapag yan. Awan. Kasi tinalag. Ngingin ako. Tawag kwarta.
doon kapag yan. Hadi lang natin na shopping din eh. Dato eh. Awanti kwarta. Narigat. Ay, awanti kwarta. Paskong Pasko, nga awanti kwarta manain. Ano natin tas lapo dan sa to. Oh, sa sustuat to. Ang napindas tila lako da. Awang gayong tigata. Umuga yung bitigatan. Pugurot ka kalagyan. Puggrot niya kanayon. Bagtulan na makalungkaw tao. Yan, kapag yan, kwa, shopping center dito yun eh. Oh. Yan. Yan. Okay, nga ron siya kabsat. Bye bye. Bye-bye. Kita-kita tayo tumanay numaminsan. Thank you. For watching. Bye. Okay. See you next time.